Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mabati na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alauna sa hapon. Ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o bakita usab sa RPN Channel 5 sa Cable TV inon man sa Facebook page ang programang magatud sa espirituhanong pagtuo. Mga langitnong lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist nga si Juan Ronilo Mangalos ug mga kauban. Many nights we've prayed with no proof anyone. Mga kaigalaan ug mga kaigsuonan, kumusta? Ug mayong pagpatalinghog kanatong tanan sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kini usab ang usa ka taknang tulumanon nga nag-uluhan ang mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Og kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos mo'y makig-uban kaninyo pinagi sa paghatod sa mga kamatuoran nga mao'y magadala kanato ngadto sa kaluwasan. Mga kamatuoran nga gitudlo kanamo ni Master, amo usab nga padayon ang pagpanudlo diha kaninyo. Mga kamatuoran nga sumala namang sa mga nakasulat sa Biblia o kung ano na may mga basahon o referensya nga among paggagamiton kana dili aron supakon ang mga nakasulat sa Biblia. O kini nga atong programa padayon nga inyong mapaminawan dinhi sa RPN DXKO Teleradyo Cagayan de Oro City. Niingon kita nga oras alas 12 ngadto sa launang taknas gahaponon matag adlaw kita nga Domingo. Makita usab kita sa Parasat Cable TV sa TV5 og live usab kita sa Facebook karon mga kaigsunan og usab makita ang atong programa sa YouTube. Og ang atong tulumanon nga mga langitnong lamdag sa kinabuhi mabati na kini sa 22 ka mga radio station Visayas og Mindanao kita mga kaigsunan. Dinhi sa Cebu City, dinhi sa Toledo City, ingon man dinhi sa Butong Pinamungahan Cebu doon na tayo programa. Dinhi usab sa Surigao City, dinhi sa Butuan City, ingon man dinhi sa Bayugan City doon na kita programa. Dinhi sa probinsya sa Bukidnon, dinhi sa Malaybalay City, Valencia City, ingon man dinhi sa Manolo Fortich Bukidnon doon na kita programa. Og doon na usay programa nga atong mabati dinhi sa Ligan City, dinhi sa Pagadian City, ingon man dinhi sa Dipolog City og dinhi sa Calamba, Misamis Occidental. Og dinhi sa Cagayan de Oro City og sa Misamis Oriental, mabati usab ang atong programa dinhi sa Digsaryo Radio Ultra, matag adlawng Domingo alas 10 kadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon mga kaigsunan. Og dinhi sa Villanueva sa Kaboses Power Radio alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas kagabion matagadlang Domingo. Dinis Balingasag Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag-adlawng Domingo. Kumusta sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinis sa Ingog City sa Real Beat Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag-adlaw kita nga Domingo. O yadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-393-8768. Ang among mga pagpangumusta sa tanan nga nagasunod kanato, labi na sa atong mga kaigsunan nga nagasudong kanato via Facebook Live dinhi sa tinipong bansa sa Amerika, United States of America, dinigikan sa Alabama, diniusab sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland, United States of America. Nagasudong sila kanato via Facebook Live nila ni Juanito and Justina Maquiton Hermias family, ni Brother Miguel Hermias, Juanito Hermias Jr., Julaila Hermias Harrison, Alegriano Hermias, Charminia Hermias, Rever Lilita Hermias Barton ug ni Brother Nicodemos Nicky Hermias. Nagasudong sila kanato via Facebook Live nagagikan sa United States of America. Kumusta kaninyo? Ato sa kumusta ang atong igsoon, Engineer Brother Derwin Mangalos nga nagapatalingog usab sa atong programa. O ingon man kang Engineer Jen Dayan Factoranan Mangalos nagasudong usab uban sa iyang ginikanan kang Brother Froilan and Gina Factoranan Mangalos nagapatalingog.
Atong mga kaigsunan nga ana sulod sa PBCM compound o gingon man atong igsoon na sa Taguluan, dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, ngadto kang brother Jirid Kila ug sa imong pamilya. Sa atong mga kaigsunan nga naa sa Manolo Fortich, Bukidnon, labi na sa mga dental groups nga mo ay naghatag kinabuhi sa atong radio station sa Manolo Fortich, Bukidnon, ubos sa pagdumala sa Presidente Along Madrianon, uban nga mga dental group. Mayong sa pagpaminaw ug pasalamat kami sa inyong paghatag ug mga suporta sa atong programa sa radio station. O dili na to pagkalimtan sa tanan nga mga miyembro sa PBCM ang ato ang hiniusang panagtigom nga atong gipahigayon sulod sa usa ka tuig katulo. Niana nga ato ang panagtigom mao kini ang Marso 10, ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 kini karon nga atong palaaboton mga kaigsunan. Busag iawag ang tanan nga mga membro sa pagtambong niana usa kana sa ato ang pagadumdumon nga panagtigom sulod sa usa ka tuig mga kaigsunan. Ato usab nga giawhag og gipasalamatan ang mga kaigsunan nga padayon sa paghatag suporta sa ato ang contribution para sa atong pagpabarog sa Palas PBCM Palas nga kanunay gyapon kita nga pahigayon sa mga pag-awhag sa mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan kana kay ato ka ng obligasyon nga paglikom og kantidad para sa pagpabarog sa Palas. Ato usab nga gikumusta ang mga kauban nga ministro dinhi sa Cebu City ni Brother Samuel Montemayor, Brother Bubot Panta, Brother Johan de la Torre, Brother Dennis Gonzales, Brother Edward Las Fonias o Brother Nazarino Guardiana usab patalingog usab ingon man sa chapter president Brother Chief Filo Sevilla ug sa imong pamilya mayong pagpaminaw. Akong pamilya nasulod sa PBCM compound sa akong asawa si Sinaida ug sa akong mga anak nagapatalingog usab nini karon nga atong programa. O garon sa pagpadayon ako kamong ihatag sa kaubang ibanghilista o ministro nga magapaila sa iyang kabulingon. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon inyo igsoon Brother Mario Warlito Sabet magapagiguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O usa pa man niya nam igsunan akong gipangmusta sila ni Brother Cesar Patio ang kaigsunan nga ibangalista o nila ni Brother Jeremines Macarayo o ingon man usab sa akong pamilya Susanat Sabet o ingon man sa akong mga anak. O aron sa pagpadayon mga kaigsunan ihatag ko kang Brother Rone Mangalos aron sa pagpadayon sa maong tema. Okay, Brad Mario, at dili na ito makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio tunod kay doon na siya importante nga giasikaso nining higayon na busa kita lang gyapon ang iyang gitasan dinhi sa pagpahigayon o paghatod sa mga kamatuoran. Ato lagi kumusta usab ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Nining higayon na ang topiko o ang tema nga atong pagahisgutan Brad Mario may lambigitan kini sa atong pagpadayon sa pagpahayag sa kamatuoran. O sa atong buluhaton isip mga nagpaila kita nga katawan sa dapit na sa Espiritu Santo. Aduna usab kita mga pagliso sa ato ang mga sistema sa pagpahigayon sa mga pagpatinaw sa mga kamatuoran sanglit daghan man ang mga pagtulunan karon nga nagapaila sa ilang dapit nga sila pod nagsangyaw sa kamatuoran. Sa unang panahon ng mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo nga atong gikuhaan og ehemplo nining atong kapanahonan, duda sila usay paggigbugno sa pagtuo niya na haydiin pod sila sa pagliso munang sa atong dapit usab aduna po'y paghiliso nato sa wala sa tuo or malikod man or matubangan diha sa pagbatayag sa kamatuoran. Gani mao kini ang pahayag ni Pablo nga atong mabasa basahon ko sa iplaster ko sa Brad Mario ang nakasulat sa Biblia. Atong mabasa ko tag ehemplo dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 7 bersikulo 5 pahayag ni Pablo kay bisan sa amo nang paghidangat sa Macedonia ang among mga lawas wala makakaplag og pahulay hinunoa gisakit kini bisan asa kami liso pakigbugno sa gawas og kahadlok sa sulod. Matud pa ni Pablo ginasakit nila ang ilang kagulingong lawas bisan asa kuno sila liso aduna kuno sila gibugno nga tagagawas og aduna po'y kahadlok sa sulod. Basta sa atong dapit Brad Mario doon na kita usab nga mga paghiliso tungod kay sa atong programa dinhi sa Dixkio doon na kita mga gihatagan og mga pagtuki sa ubang pagtulunan sama sa Sabadista
nga din ang tigpamaba si Mitchell Bendilio nga pastor nga ang nagtukod sa Sabadista mao si Eileen Goldwhite. Aduna usab usahay nga atong hatagan og mga pagtuki ang pagtulun-an sa kining dumalahan ni Commander Lahi, no, ang kining gitawag og back to Christ man sa una niya nabahin man ni sila nga usa sa iyang tigpamaba ining gitawag nga mao si Pastor Ben ato usab kana usahay nga madilikyatan sa atong mga pagtuki sa mga kamatuoran. Og nini karong higayuna nga ato karong hatagan og pagtagad ang pagtulun-an sa nga gitawag ang piniling nasod nga ang magtutukod o founder nini mao si Agapay, kini si Ungkoy Agapay, no? Paulino Ungkoy Agapay. Doon na po siya yung mga tigpamaba niya na nga doon na po paggamit sa mga nakasulat sa Biblia. Tanaw na to kung ang ilang bang mga pagpamatod, ang ilang presentasyon, o dili ba kasupak sa mga nakasulat sa Biblia. Kay ang katungdanan na to, Brad Mario, isip kitawhan sa Dios, no? Doon na kita'y pagluwas sa mga tao nga nagasulti og mga binalitad. Siguro sila pod usab kung naa sila sa kamaturan moingon usab magkining ato ang bahin, kung dili nila uyunan, pwede ta nilang ingnon nga kita nagsultig mga binalitad, kita usab mupahayag pod kung wala mahaom sa Biblia ang ilang mga pagpamatuod, mga binalitad, kana ang katungdanan sa mga alagad sa Dios kinahanglang muluwas gyud. Niya basahon ako usa sa Proverbio Kapitulo 2 versikulo 12 gingon, aron sa pagluwas kanimo gikan sa dalan sa dautan gikan sa mga taong nagsulti sa mga binilitad nga butang. So dunay katungdanan ang mga alagad sa Dios nga kinahanglan muluwas sila sa mga tao nga nadala niadtong mga pagsulti sa mga binalitad. Og atong timan-an nga kung kita alagad sa Dios, dili makitaan og mga baliko o balitad ang atong pagpamulong tungod kay mao kana ang pulong nga giintrigar sa Dios ngadto sa iyang mga sulugoon or mga katawhan. Mabasa usab nato sa Proverbio Kapitulo 8 versikulo 8, ang tanang mga pulong sa akong baba, mga pagkamatarong man pahayag kini sa Dios og giintrigar na sa iyang mga alagad or mga sulugon, walay bisan unsa nga baliko ni balitad diya kanila. Busa mao ni ang ilhanan karon sa mga alagad or sulugon, dili gid makitaan og mga binaliko or binalitad. Nakaroon Brad Mario, ato usab nga iplastar ang atong mga pagpahigayon, atong ipabati ang mga pamatuod sa katawhan o magwawali ni Paulino Ungkoy Agapay, mangit tungod usab sa ilang pagpamatuod nga ang ilang magtutudlo nga si Paulino Agapay, ilang man ning gipailang nga mao daw ang atong Ginoong Hesus ato kanang ipabati sa unahan niya. Doon na sila mga paggamit og tekstos Biblia nga ilang gipahom nga ang katumanan sa maong tekstong ilang gigamit diha daw natuman sa dapit ni Paulino Agapay og sa pagtulunan nga iyang gitukod ang piniling nasod. So atong ipabati para dinhi nato tukion kung tinuod ba gyud nga nagsulti sila sa mga kamatuoran og dili mga binaliko ni binilitad niya atong paminawan. Og among ipahibalo nga kining amo ang pagtuki dili ini ingon nga na personal mi dili sa pagsusi kay mao man ni ang katungdanan lagi sa alagad sa katawan sa Dios magluwas kita og mga tawo nga nadala sa mga binalitad nga pagpamatuod niya. Atong paminawan usa Brad Mario ang ilang mga pamayag sa pagpamatuod sa mga magwawali ni Paulino Ungkoy Agapay atong patalinghugan. Ato sang ipos may tungod kini sa pagpamatuod sa mga magwawali ni Ungkoy o Paulino Ungkoy Agapay o sa depensor sa Katoliko si Veritas. So atong paminawan og unsay mga pamahayag niini si gitawag ni siya si Baludo ni atong ipadayon ang pagpaminaw. Ato na bati ang pahayag ni Baludo nga tigpamaba or magwawali ni Paulino Agapay mahitungod nga iyang gipamatud-an nga dunay pagatukuron nga pagtulunan sa kaulaheng mga adlaw nga ang katumanan diha daw kang Paulino Agapay.
Unya, yang gigamit Brad Mario ang nakasulat sa Isaias Kapitulo 2, versikulo 2, ato gading balikan. Matod pa niya, doon na pa kuno ikaduhang gitukod ni Kristus kaulahiang mga adlaw. Iyang gitumbok ang ulahing mga adlaw dito kang Paulino Agapay. Ato kanang sayron karon og kana bay nagsulti ang tigpamakba ni Paulino Agapay sa kamaturan og dili baka binalitan niya. Ato lang gi-emphasize mga kaigsunan ng iyang gigamit nga teksto nga babasa kuno sa Isaias 2:2 gaduna kuno pagatukuron sa kaulahing mga adlaw nga pagtulun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Na kaniya karon may atong kuan og dili ta magpasikad Brad Mario sa ilang gigamit nga Isaias 2:2 og mutakdo bagyod nga ang kaulahing mga adlaw nga magtukod ang Dios og pagtulun-an didto bagyod ni matuman sa kang Paulino Agapay. Kini bang pagkasulat sa ilang gigamit nga teksto sa Isaias, kini ba'y wala pa ba matuman? Kaya may ilang pagpasabot ni ini nga tumanunon pa ni. Basahon tagod Brad Mario sa ang Isaias 2:2 kung sa'y nakasulat diha niya na Brad Mario kay haron atong tagaag katinawan kini kun kini ba'y paggamit nila musumada ba nga sila wala magsulti sa binalitan. O dinhi Brad Ronnie sa magpahayag sa nakasulat sa Isaias sa iyang kapitulo 2 bersikulo 2 gingon dinhi sa pagpahayag gingon og mahitabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Huba nga pagatukuron ibabaw sa tumoy sa kabukiran og igatuboy ibabaw sa mga bungtod og ang tanang mga nasod magaganayan ngadto kaniya. Busa mao ni ang nakapahayag sa Biblia ang gigamit ni Brad Mario sa maghuhuli sa piniling nasod ang Isaias 2:2 nga matud pa og mahinabo sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Hiuba pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran. So ilang gipamugatan ni og igatuboy ibabaw sa mga bungtod ang tanang mga nasod magaganayan ngadto kaniya. Naay natuoy nabasa nga dunay sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Hiuba pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran. So ila dayong gi konklusyonan nga kining ulahing mga adlaw diha natuman kang Paulino Ungkoy Agapay. Karon atong tagagusay kining maong gigamit nga bersikulo kapitulo. Ang timanan nga kung magisgot ta og pulong sa Dios mga higalag mga kaigsoon na kini kasumpay. So dili na to bilanggoon dinhi nining teksto nga ilang gigamit ang pagpadayag sa kamaturan tungod kay kung magisgot kitag pulong sa kamaturan nga mao ang Biblia o ang pulong sa Dios mao ang Biblia do na kini kasumpay. Pahayag ni Pablo basahon ko sa dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 9 ang mayong balita nga tungod dinhi ako nagaantos karon og nahimong ginapos ingog kriminal apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Sa ato pa dili ginapos ang pulong sa Dios nga moning Biblia kay naman tay Biblia Brad Mario nga gitawag ang pulong sa Dios busang gipasabot nga dili ginapos mao ang pulong sa Dios nga mao ang Biblia. Bisan pa ang ubang pagtulunan sama sa Seventh Adventist Church na sayod po sila nga kung magisgot tag pulong sa Dios doon na kini kasumpay kay wala man nagigapos niya ang basahon sa pagtulunan nga Seventh Adventist Church nga gitukod ni Ellen Goldwhite ang mga hitabo sa katapusang panahon atong ipakita sa kamera nya ani ko mabasa sa pahina 138 mga punto lang ingon ini. Ang Biblia dili gayud malabuan sa mga milagro ang kamatuoran kinahanglan tun-an o tingkayon ingon nga natago nga bahandi maanindot nga pagpahayag dili mahatagawa sa Biblia kupot sa pulong dawata ang nasumpay nga pulong nga makapaalam sa katawhan ngadto sa kaluwasan bisan pa sila ato kining dawat usab nga nasayod pod nga kun magisgot og pulong sa Dios nga moong Biblia do na kini kasumpay nga ni matud pa sa pagpahayag sa moong libro Brad Mario nga ipadawat ang nasumpay nga pulong aron daw kini makapaalam sa katawhan ngadto sa kaluwasan. Makapaalam daw kung dawato na to ang sumpay nga pulong sa Dios. Ang problema, kung dili masumpay, aw dili na makapaalam. Ang mahitabo makapalamlam ka na. Nagkaroon atong susihon.
ang pagpahayag sa balaang kasulatan. Ang gigamit nila ang Isaias Kapitulo 2, versikulo 2, akong balikan pagbasa kini Brad Mario niya, akong ilapos kini ngadto sa versikulo 4. Haron makuha na to ang punto niini. Kung dini ba, kini ba'y mudagpak ngadto sa kang Paulino agapay? Niya. Og mahitabo, balikan ko pagbasa ang 2 nga bersikulo sa Kapitulo 2 sa Isaias, ilapos na to sa 4. Og mahitabo sa lahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron sa ibabaw sa tumoy sa kabukiran. Og igatuboy ibabaw sa mga bungtod ug ang tanang mga nasod magaganayan ngadto kaniya. Og ang daghang mga katawhan mangadto og manag-ingon, o marikamo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob. Og kita pagatudloan niya sa iyang mga dalan og manlakat kita sa iyang mga alagyanan kay gikan sa Sion mugula ang kasuguan og ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Sa atong gibasa, sa di pa nakubasahon ng 4, matod pa din ni nga dunay mga pag-awhag kini ngadto sa mga katawhan nga ngadto og manag-ingon, umari kamo og manungas kita sa bukid ni Jehova ngadto sa balay sa Dios ni Jacob. Og kita pagatudloan daw niya sa iyang mga dalan og manlakat kita sa iyang mga lagyanan kay gikan daw sa Sion adunay mugula nga kasuguan og ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Sa 4, og siya magahukom sa taliwala kining mugula nga dunay mugula nga kasuguan dito sa Sion. Og siya magahukom sa taliwala sa mga nasod og magapahimangno sa daghang mga katawan og ang ilang mga espada ilang himuon nga mga punta sa daro og ang ilang mga bangkaw himuon nga mga galab o sa kanasod dili mobakyaw sa espada batok sa usa ka nasod og dili nagayod makakat-on sila mahitungod sa gubat. Timan anta sa pagpadayon ta sa pagbasa gikan sa bersikulo 2 sa kapitulo 2 sa Isaias ngadto sa 3 ngadto sa 4 nga sa diyang dunay sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron sa ibabaw sa kabukiran aduna dayoy mugula niini nga kasuguan diya sa Sion. Nga unsa kaning kasuguan nga mugula sa Sion ug ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem, mao kadtong giingon nga ang mga katawhan matud pa dinhi og magapahimangno sa daghang mga katawhan ug ang ilang mga espada ilang himuon nga mga puntas daro. So doon na kuno yung mga paghimo sa espada himong puntas daro. O ang ilang mga bangkaw himuon nga mga galab o sa kanasod dili na mabakyaw sa espada batok sa usa kanasod og dili na gayod makakat-on sila mahitungod sa gubat. Ang mopahibalo sa kasuguan nga naa sa Sion nga gipahiluna sa Sion mo pahibalo kini nga wala na diay ang giingon nga dili na diay makakat-on ang tao sa mahitungod sa gubat. Mao ni siya mo pahibalo, mo implement ba nining kasuguan nga dunay gibutan sa Dios dito sa Sion. Unya ang mga bangkaw daw matud pa dinhi sa pagpahibalo sa pagpahayag sa Biblia himuon ng mga galab, unya ang mga espada himuon nga punta sa daro. Nakaron matud pa nila sa piniling nasod dito man kuno kini natuman sa kang Paulino agapay. Naay pa sa Biblia Brad Mario nga dunay mogula dito sa kasuguan nga ang pagpahibalo niya ana kun naay mulutaw nga kasuguan nga dunay gipahiluna dito sa Sion, ang pagahimon o ang iyang pahimangno ngadto sa mga tao nga dili na sila makakat-on mahitungod sa gubat kay doon naman laginay pag-usab sa mga kahimanan gikan sa espada himuong punta sa daro ang mga bangkaw himuon nga mga galab gawas niini sa Isaias nga atong mabasahain pa sa Biblia Brad Mario nga atong mabasa. Anya atong mabasa dinhi sa nakasulat Bradoni sa Mikias sa iyang kapitulo 4 bersikulo 1 hangtod sa 3 giingon din sa pagpahayag mga kaigsunan kini inyong patalinghugan giingon apan sa ulahing mga adlaw mahitabo nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron ibabaw sa kabukiran ang og pagabayawon ibabaw sa kabungturan og ang mga katawhan magakaganayan ngadto kaniya sa 2 giingon og daghang mga nasod nga moadto og moingon umari kamo og mangadto kita sa bukid ni Jehova og ngadto sa balay sa Dios ni Jacob og siya magatudlo kanato sa iyang mga dalan og kita magalakaw sa iyang mga lagyanan kay ang kasuguan mugula gikan sa Sion og ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Busa gawas, nabasa na. Dugang pagpahayag sa Biblia, Brad Mario, nga dunay kasuguan nga mugula sa Sion ug ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem. Kanusa, mahitabo kini sa ulahing mga adlaw, mahitabo kini nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron ibabaw sa kabukiran. Sa dihang matukod na ang balay sa ulahing mga adlaw, balay sa Dios o balay ni Jehova
aduna dayoy giingon nga kasuguan nga mugula gikan sa Sion ang pulong ni Jehova gikan sa Jerusalem nga sa gibasa sa Isaias kining kasuguan nga mugula sa Sion kay dunay gipadala sa Sion mao ni siya ang mutudlo nga dili na makakat-on ang mga tao sa guba tungod kay ang mga kagamitan nga mga espada himo namang punta sa daro o ang mga bangkaw himuon namang mga galap. Nakaroon ang pangutanan ini mga galag mga kaigsunan kinsa ba ang gipahimutang didto sa Sion nga mao kini siya ang mutuman sa giingon nga kasuguan nga giplastar o gipahigayon sa Ginoo nga si Jehova. Aniya basahon kong usa ka tagna Brad Mario nga nakasulat sa Isaias kapitulo 28 versikulo 16 sa pagsusi kinsa ba ang gipadala dito sa Sion nga mo'y mutuman sa kasuguan nga diha giingon sa ulahing mga adlaw nga pagatukuron sa Dios ang balay dito sa bukid lugar. So ang pagsusi nato kung tagna sa Isaias kapitulo 28 versikulo 16 gingon busa mao kini ang gingon ni Jehova anya karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukuranan ang usa ka bato ang usa ka sinulayan nga bato sa pamag-ang o ang usa ka sinulayan nga bato ang usa ka bililon nga bato sa pamag-ang sa patukuranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali kung kinsa ang gipadala ngadto sa Sion nga mo'y mopatuman unya sa kasuguan sa Dios nga dili na makakat-on ang tao gubat mao kadtong gitawag bato sa pamag-ang unya sa maong tagna Brad Mario do na dayo gipasupot nga pasidaan nga ining abot sa bato sa pamag-ang didto gibutang o gipadala gipahiluna didto sa Sion adunay tugon nga gipasubot nga kadtong mutuo dili magadali but ipasabot dili ba magpahinayat unya inig abot niining bato sa pamag-ang nga gibutang sa Sion unya kining Sion nga gipasabot nga naa diha ang gipadala ang nga bato sa pamag-ang unya naa po dina ang kasuguan mugula mga igalag mga kaigsunan basahon nato sa listahan sa mga pulong sa Biblia Katoliko adunay Imprimatur Julio Cardinal Rosales og gitambayungan kini sa mga Protestante og mga Katoliko nga scholar sa Biblia ang Sion gihatag ang duha nga paghulagway mao ang bungtod sa Jerusalem ug laing pagpahayag nga mao kini ang siyudad sa Jerusalem. Sa ito pa ang Sion, mao kining Jerusalem, naagi padala ang bato sa pamagang nga maoy mupatuman sa kasuguan mga higalag mga kaigsunan sumala sa Biblia. Karon ang pangutana Brad Mario sa Biblia. Kini bang tagna sa Isaias 28:16 nga doon na gipahiluna dito sa Sion nga bato sa pamagang kini ba gisaysay sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinun-an ang nakasulat sa tagna Brad Mario sumala sa pagpahayag sa Biblia. Tinuod gud na Brad Rune sa pagpahayag sa gisaysay ni Ginoong Hesukristo dinhi sa basahon sa Mateo sa iyang kapitulo 21 bersikulo 42 dinhi sa pagpahayag kini inyong patalinghugan. Og si Jesus mingon kanila, ula bagayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikuay nahimong uluhang bato sa pamag-ang buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata makapahibulong gayud. Busa gisaysay kini sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan ang tagna sa bato sa pamag-ang nga gipahiluna sa Dios didto sa Sion. Ang Sion mao ang Jerusalem nga sa pagpahayag sa balaang kasulatan gikutlo o gisaysay sa atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iyang mga tinunan. Sa pagkasabot na Brad Mario sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesukristo sa diyang gisaysay niya gikutlo niya ang tagna sa Isaias 28:16 sa nasabtan nila usa na niya na si apostol nga si Pablo ilabang gitudlo o gipailaban ni apostol nga si Pablo nga ang bato sa pamag-ang mao ang atong Ginoong Hesukristo nga mo'y gipahiluna sa Dios didto sa Sion o Jerusalem Brad Mario. Gitudlo gyud Brad Rone. O gipailag yun. Gipailag yun. Dinhi sa nakasulat sa basahon sa Episo sa iyang kapitulo 2 bersikulo 20 gingon dinhi sa pagpahayag kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Busa gipahayag sa tinun-an ni Ginoong Hesus mga kaigsunan nga si Ginoong Hesus mao ang uluhang bato sa pamag-ang katupanan sa tagna sa Isaias 28:16 nga ang Dios mo'y nagpahiluna kaniya didto sa Sion o Jerusalem nga diha sa Sion sa paghulagway sa Biblia
sa Isaias 2, Kapitulo 2, versikulo 3 o 4, dunay mugula nga kasuguan diya sa Sion. Nga ang kasuguan nga mugula diya niya na sa Sion, nga ang katumanan bato sa pamag-ang nga mao atong Ginoong Hesukristo, dili na dayon makakaton ang mga tao may tungod sa gubat, tungod kay ang kasuguan nga gibutang sa Sion, gingon man nga ang ilang mga espada himuon ng mga punta sa darog, ang ilang mga bangkaw himuon ng mga galap. Ang mupatuman dahil niini ang atong Ginoong Hesukristo, mga kaigsunan, nga giingon kana nga doon na dayoy sa ulahing mga adlaw nga ang bukid sa balay ni Hiba pagatukuron sa ibabaw sa kabukiran. So ang katumanan nga mupatuman sa kasuguan, ang bato sa pamagang nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Na sa pagpahayag sa Biblia, Brad Mario, kay tagna man kini nga gibasa ta sa Isaias nga mo gigamit sa mga katawhan ni Paulino Agapay nga mao to si Baludo nga atong nadunggan kaganina nga iyang gipamatud-an nga mabasa daw niya sa Biblia nga sa ulahing mga adlaw doon na pa'y pagatukuron ang atong Ginoong Hesukristo nga pagtulunan. Unya sa wala niya masabti kay diha lang siya sa bersikulo 2 atong gilapos sa 3 ngadto sa 4, nakita nato nga may kasuguan nga gipahiluna sa Sion, nga ang kasuguan mao tong mopahibalo nga ang tao dili na makakat-on sa gubat, tungod kay doon na may instruction nga dili na pagagamito ng espada kay himuon naman kining puntas darog, ang mga bangkaw himuon ng galap. Ta sa Biblia ba, Brad Mario? Atong usahay malakbitan ang atong kaubang ministro, no, Brad Hermelis Macarayo. Magyud. Pero Brad Mario, sa Biblia ba gipahayag ba o gitagna ba pod nga ang Dios nagapahunong gyud sa gubat, mao na nga sadyang moabot ang atong Ginoong Hesukristo, siya mo papatuman niya na nga dili na gyud ang tao mogamit og mga hinigiban para sa igugubat na gyud sa Biblia ba nga gipahayag ng daan nga ang Dios magapahunong kini siya sa gubat, Brad Mario? Tinuod ka na, Brad Rone, nga gipahunong na ang gitawag nga ang gubat. Usaya pon kini katagna nga Oo. atong pagabasahon, Brad Mario. Niya sa nakasulat sa basahon sa Salmos sa iyang kapitulo 46 versikulo 9 gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan, gingon nagapahunong siya sa gubat hangtod sa kinatumyan sa yuta, gibali niya ang pana o gibunggo ang bangkaw, sa kalayo sunog niya ang mga karo. Busa daan ang nakapahayag, Brad Mario, sa gibasa mo nga ang Dios nagapahunong siya sa mga gubat hangtod sa kinatumyan sa yuta, gibali niya ang mga pana, gibunggo ang bangkaw, sa kalayo gisunog niya ang mga karo. Maunang sa pagpadala sa Dios didto sa Sion, nga ang katumanan nga gipadala sa Sion nga mugula ang kasuguan, maong ang bato sa pamagang nga mao atong Ginoong Hesukristo, kay daan na diay nga naplano na sa Dios nga pahunungon niya ang gubat. Karon kay nga ato man Ginoong Hesukristo niini, Brad Mario, ang katumanan nga sa kabubuton sa Dios nga pahunungon niya ang gubat, mao nang gipadala niya ang bato sa pamagang sa Sion nga mo'y mutuman sa kasuguan. Sa pag-abot bas atong Ginoong Hesukristo, Brad Mario, tinuod bagyod nga adunay iyang pagpugong sa usas iyang tinun-an nga nigamit og espada, tungod kay naaman sa Biblia lagi nga siya may katumanan sa kasuguan nga ang espada himuon ng puntas daro, unya ang mga bangkaw himuong galab. Naaba nga iyang gipakgang o iyang gibadlong ang usas iyang tinun-an nga migamit og espada, Brad Mario, tungod kay siya man mo'y katumanan sa kasuguan, umupapatuman sa kasuguan nga nabutang sa Dios diha sa Sion. Tinuod ba, Brad Mario? Dinhi atong mabasa dinhi, Brad Rone, sa pagpahayag sa Mateo sa iyang kapitulo 26 versikulo 9. 26 nga kapitulo, Brad Mario, sa Oo. versikulo 47 47 gingon dinhi sa pagpahayag. ngadto sa 52 ang pagbabasahon mo. Gingon dinhi sa pagpahayag sa 47 ngadto sa 52 gingon. Ug samtang nagsulti pa siya, tan-awa miabot si Judas usa ka napunog duha, kinuyugan sa usa ka dakong panon sa katawhan nga sangkap sa mga espada ug mga puspos. Sila gikan sa mga saserdote nga punuan og sa mga ansyano og sa ansyano sa lungsod, gingon, o gihatagan sila ilhanan sa magbubudhi nga nag-ingon, ang akong kadlukan, Ang akong halukan. ang halukan, mao kana siyang tawhana, dakpan ninyo siya
og siya miduol dayon kang Hesus og miingon kaniya, magtutudlo, kumusta ka? Og siya og iyang gihagkan siya, giingon, og si Hesus miingon kaniya, higala nganong ania ka? Og miduol sila og si Hesus ilang gigunitan o gidakop. Sa 51 gingon, og tanawa usa sa mga kauban ni Hesus mibakyaw sa iyang kamot og milanit sa iyang espada og iyang gitigbas ang ulipon sa labang saserdote o napalungan kini sa iyang usa ka dalunggan og si Hesus mingon kaniya, iuli sa sakob kanang imong espada kay ang tanang magagamit og espada mamatay sa espada. Gingon sa pagpahayag sa 53 gingon. Bisag 52 lang, Brad Mario, ang atong pagsusi nga tungod kay nga atong Ginoong Hesukristo may katumanan nga mopatuman sa kasuguan diha sa Sion nga dili na makakat-on ang tao sa gubat nga ang mga kahimanan sa gubat mao man ang espada ug mga bangkaw, espada himuon naman nga puntas daro, unya ang mga bangkaw himuon naman mga galab. Munang pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo isip katumanan siya nga mo'y mopatuman sa kasuguan, iyang gibadlong ang usas iyang mga tinunan nga migamit sa espada sa dihang dakpon ang atong Ginoong Hesukristo sa mga tawo nga mo'y mo lutos kaniya, pinagi nga gihimong instrumento si Judas nga Iscariote kay mao man ang magbubudi sa atong Ginoong Hesukristo. Unya sa dihang nasuko ang usa sa tinunan ni Kristo, unya iyang gilanit ang iyang pinuti, unya gitigbas ang usa sa ulipon sa labang sa saserdote og napalungan kini iyang usa ka dalunggan, so paputol gid ang dalunggan ato kay itigbas man. Tigbas gyud. Unya matud pa sa atong Ginoong Hesus mingon ngadto kaniya sa iyang usa sa iyang tinunan, iuli sa sakob kanang imong espada kay ang tanang magagamit og espada mamatay sa espada. Busa na ang pagpugong ug ang pagpatuman sa atong Ginoong Hesukristo isip siya mo'y katumanan nga dili na ang tao magagamit sa mga hinagiban nga igugubat sama sa espada mga higalag mga kaigsunan. Ug dugang pagpayag sa Biblia nga ang atong Ginoong Hesukristo isip siya mo'y katumanan nga mupapahigayon ug mupatuman sa kasuguan nga gimuntar sa Dios diha sa Sion sa ulahing mga adlaw din ana ay balay nga pagatukuron sa Dios. Niya pa atong mabasa Brad Mario kung pagbabasahon sa Lukas kapitulo 9 bersikulo 51 ngadto sa 55. Iyong paminawan ingon ini. Og sa nagkahidoon na ang mga adlaw nga siya pagabayawon iyang gituyo sa malig-on gayod nga siya moadto sa Jerusalem. Og dihay mga sinugo nga iyang gipauna kaniya nga nagpangadto og misulod sa usa ka balangay sa mga Samarianon aron sa pag-andam alang kaniya. Apan ang mga tao didto na nagdumili sa pagdawat kaniya kay sa malig-on gayod iya mang gitinguha ang pag-adto sa Jerusalem. Og sa pagkakita niini sa iyang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan, sila mingon kaniya ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, Ginoo, buot ka ba nga among ingnon ang kalayo sa pagkanaog gikan sa langit og sa pag-ut-ut kanila muning ilang gisuggest lugar ngadto sa atong Ginoong Hesus, si Santiago ug si Juan nga matud pa, buot ka ba Ginoo nga among ingnon ang kalayo sa pagkanaog gikan sa langit og sa pag-ut-ut kanila kadto lugar mga tao nga kakontra sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang kapanahonan. Apan siya si Hesukristo miliso og iyang gibadlong sila og mingon, wala kamo masayod unsang espirituha ang inyong gipakigambitan. Kaya ang anak sa tao mianhi dili aron sa paglaglag sa kinabuhi sa mga tao kundi sa pagluwas kanila. Mao'y katuyuan sa atong Ginoong Hesukristo nga sa pag-anhi niya sa kalibutan dili man daw aron sa paglaglag kay kun ang iyang pag-anhi Brad Mario para sa paglaglag di iyang tugutan ang mga tao nga muhimo sa mga pagpakig-away, sa pagpakigubat gamit ang mga hinagiban sa igugubat nga sa unang panahon ang mga hinigaban mautong mga pinoti o kadtong mga bangka. Pero tungod ka gi-explicar sa atong Ginoong Hesukristo nga ang pag-anhi niya sa kalibutan dili man daw para sa paglaglag kundi para sa pagluwas mautong o sa iyang mga tinunan milanit og pinoti iyang gibadlong kay matud pa niya ang magagamit sa pinoti usab mamatay. Nakaron sa pagpayag sa Biblia nga dugang nga atong makuhaan Brad Mario nga wala na gyud gipatuman sa atong Ginoong Hesukristo ang mahitungod sa gubat kay lagi daan naman nga nakapahayag kini sa atong gibasa sa mga tagna ng Dios nagapahunong sa gubat. Hain ba nga atong mabasa sa Biblia Brad Mario?
Dinhi mabasa Brad Rune, dinhi sa nakasulat sa pinadayag sa iyang kapitulo 13, sa iyang bersikulo 10, gingon dinhi sa pagpahayag, gingon, kung adunay kinahanglan nga mabihag, sa pagkabihag mahitabo siya, kung adunay magapatay pinaagig pinuti, kinahanglan pagapatyon siya. Ani-anini ang agda alang sa pagkaminantuson o matinuuhon sa mga balaan. Busa dugang pagbayag nga matud pa sa giesplikar sa balaang kasulatan nga kung adunay magapatay pinagig pinuti kinahanglan pagapatyon siya. So, mao na siya nga tungod kay si Kristo nga may katumanan, wala na may gubat, di man siya mianis kalibutan para sa paglaglag, kundi sa pagluwas, tungod kay kung maggamit tag pinuti, matud pa sa Biblia, sa pinuti usab ang tao mamatay. Karon balikan ta ang pagpabati sa tingog sa tigpamaba ni Paulino Agapay nga matud pa niya sa ulahing mga adlaw pagatukuron ang balay sa Dios dito sa bukid niya. Iya dining gi konklusyonan nga kini natuman dito kang Paulino Agapay kay ulahi man kunong panahon ang kang Paulino Agapay. Kaha sa Biblia ka dili ka nato makitaan kung kinsa ang gisgutan nga ulahing mga adlaw nga kanarabang sa ulahing mga adlaw nga may balay sa Dios nga pagatukuron naara ba diha ang gipahiluna nga mo'y mupatuman sa kasuguan. Sa ato nang nasusi dito sa Sion, gibutang or Jerusalem na atong balikan kung kinibang ulahing mga adlaw adto bagyo dagpat ni sa kang Paulino Agapay wala pa ba ni matuman ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo bisan pa sa atong Ginoong Hesukristo Brad Mario. Oo. Niya balikan nato sa pagpabati. Si Brad Ibalugan magbabat sa mga gibawalog ng Brad Bretas bilang isparuntag sa mga pamahayag ginamit ang Biblia niya po mga referensya. Sa itong nagdudulog na bitik sa iyang tema kamatod pa rin sa pamatudan niya ng grupo sa pinilang nasod ito kay Paulino Agapay ito malari pa ng Agapay ang natong tuwing 1957 wala may sakop sa dayulang iglesia ng itukod ni Kristo. Matod pa niya, iyang giingnan si Veritas kung doon ako'y mabasa og kapamatud-an nga aduna pay ay kaduhang pagtukod ang atong Ginoong Hesukristo sa kaulahing mga adlaw tungod kay ang panahon ni Paulino Agapay ulahing mga adlaw man daw. O yun ka, nga matud pa niya ngadto kang Veritas lugar nga nasayop lugar si Veritas sa pag question ngadto sa magwawali nga mao si Baludo, magwawali ni Agapay. Datong susiyon Brad Mario. Oh. Kini kang gingon nga ulahing mga adlaw didto dagpat kang Paulino Agapay o kini ba kahay sa panahon sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo o sa nga mo explicar si Pablo kining ulahing mga adlaw na tuman na kini diha kaniya or kanila sumala sa pagpahayag sa Biblia Brad Mario. Kining pagpahayag sa Biblia Brad Rune, kining gihisgutan nga katapusan Or ulahing mga adlaw ulahing mga adlaw natuman na diha sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Oo. Asang prueba? dinhi sa nakasulat sa unang Korinto sa iyang kapitulo 10 sa iyang bersikulo 11 gingon dinhi sa pagpahayag kining mga butang nga nahitabo na kanila ingon nga pasidaan o gisulat ingon nga tugon alang kanato aron nga mga hingabutan sa kapanahon na katapusan sa kapanahunan. Busa gisplikar ni Pablo nga matod pa niya kining mga butang nga nahitabo kanila ingon nga pasidaan o gisulat ingon nga tugon alang kanato. O sa to pa istorya niya isplikar kauban sa iyang mga magtutuo diha kang Kristo. Tugon alang kanato karon nga mga hingabutan sa katapusan sa kapanahunan. O di pagingon nga katapusan sa kapanahunan, ulahi ang kapanahunan diha sa kapanahunan sa atong Ginoong Hesukristo. Dili ang taon ni ngadto kang Paulino Agapay o sa nasaypan nagbinalitad na kay naa na nag-explicar na si Pablo nga ilang kapanahunan gingon nagkatapusan sa to pa ulahing kapanahunan diha kanila.
Hain pangdugang prueba Brad Mario sa Biblia nga ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo giingon kini sa Biblia ulahing mga adlaw or ulahing kapanahonan nga giingon sa Biblia diha pagatukuron ang balay ni Jehova nga diha mugula ang kasuguan sa Sion. Ato nang nasusi nga ang mugula sa Sion mao atong Ginoong Hesukristo mupatuman sa kasuguan. Hain ang dugang prueba Niya sa ang Biblia dugang- nag-explicar sa mga tinunan o sa si Pablo nga ilang kapanahonan katapusan o dugang yun nga ang panahon sa atong Ginoong Hesukristo gingon ginag kaulahi ang panahon. Niingon din sa pagpahayag Brad Rooney sa pagpahayag sa Hebrewanon sa iyang kapitulo 1 bersikulo 1 ngadto sa 2 sa atong pagbasa gingon din sa pagpahayag. Sa daghan og naglalaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karaang kapanahunan ngadto sa atong mga gidikanan pinaagi sa mga propeta. Apan niining kaulay ang mga adlaw siya misulti kanato pinaagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang pinaagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Kini o gingon. Sagya lang sa Dios ang kini atong lang. pagbasa. Gingon din na sa pagpahayag nga sa daghan o nagkalanglaing mga paagi ang Dios misulti kaniadto sa karang kapanahonan ngadto sa atong mga ginikanan pinagig mga propeta. Ang Dios daw sa unang panahon Brad Mario kung makigisulti ipaagi niya og mga ginikanan og diya pod sa mga propeta mo man mga patriarch og mga prophet sa unang panahon. Apan niining kaulahi ang mga adlaw sa ulahi daw ang mga adlaw siya ang Dios misulti kanato pinagig anak nga iyang gitudlo nga manununod sa tanang mga butang pinagi kang kinsa usab gibuhat niya ang kalibutan. Sa Biblia mga higalag mga kaigsunan og magisgot tag ulahing mga adlaw natuman na sa Biblia kinsa ang katumanan nga gingog ulahing mga adlaw sumala sa atong nabasa dili man ikang Paulino agapay mga higalag mga kaigsunan kundili ang atong Ginoong Hesukristo sa pagtungha niya sa kalibutan giingon nga ang iyang kapanahunan giingon nag-ulahing mga adlaw sa pagpahayag pod sa iyang mga tinunan pahayag ni Pablo ini pod si Pablo nga sila naahing abutan sa katapusan sa kapanahunan di ulahi sila Ulahi yun. natuman kana sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo og sa mga tinunan pero matud pa sa tigpamaba Brad Mario ni Paulino Agapay ulahing mga adlaw tuman man kuno kang ungkoy agapay na di na bagyod kay kung natuman na kanang tagna dili na kay tumanon pa ang tagna nga natuman tumanon pa pag-usab mga higalag mga kaigsunan busa na sa ipan karon ang 2 kapitulo 2 bersikulo 2 ngadto 4 o bisan sa 2 lang nga bersikulo sa Isaias og mahinabo sa ulahing mga adlaw ato nang nasusi ang ulahing mga adlaw diha sa atong Ginoong Hesukristo nga ang bukid sa balay ni Jehova pagatukuron ibabaw sa tumoy sa kabukiran. Doon na kuno'y balay ni Jehova nga pagatukuron. Balay sa Dios nga mao si Jehova pagatukuron ibabaw sa tumoy sa kabukiran. Unya kay adto man ni matuman sa ulahing mga adlaw. Ang ulahing mga adlaw diha man mao man ang atong panahon sa atong Ginoong Hesukristo ug siyang mga tinunan. Sa pagpahayag sa Biblia ang gingon nga balay nga pagatukuron sa ulahing mga adlaw Brad Mario diha man katumanan sa atong Ginoong Hesukristo yun sa napagpahayag sa Biblia ang gingon nga balay sa Dios nga pagatukuron sa ulahing mga adlaw. Brad Rooney gingon sa pagpahayag sa kasulatan sa unang Timoteo sa iyang kapitulo 3 bersikulo 15 gingon dinhi sa pagpahayag gingon kung malangan man ugaling ako ikaw mahibalo na unsaon paggawi diha sa sunod sa panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi og panalipod sa kamaturan. Busa ang balay nga pagatukuron sa ulahing mga adlaw mga higalag mga kaigsunan ang ulahing mga adlaw mga tong Ginoong Hesukristo mao day kanang gitawag sa pagpahayag ni Pablo kung malangan man ugaling ako ikaw mahibalo na unsaon sa paggawi diha sa sulod sa panimalay sa Dios o balay ni Jehova o balay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios ang haligi og panalipod sa kamaturan. Busa ang balay sa Dios nga pagatukuron sa ulahing mga adlaw nga din ang ulahing mga adlaw mao atong Ginoong Hesukristo ang balay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Dili taon ang piniling nasod ang katumanan mga higalag mga kaigsunan kay sa Biblia gitug-an na kung sang balay nga pagatukuron sa ulahing mga adlaw nga ang ulahing mga adlaw mao kana ang
panahon sa atong Ginoong Hesukristo, unya ang balay sa Dios nga mulutaw niya ng panahon sa atong Ginoong Hesukristo gitawag panimalay sa buhi o gingon nga mao ang iglesia or panimalay sa Dios nga mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Unsang katawagan sa iglesia, Brad Mario, nga gipahayag sa Biblia nga mao ni siya ang gingon nga tukuron sa ulahing mga adlaw nga ang katumanan sa ulahing mga adlaw mga atong Ginoong Hesukristo. Unsay katawagan sa iglesia sumala sa Biblia, Brad Mario? Sumala sa Biblia, Brad Rooney, giingon din sa pagpahayag sa Roma, sa iyang kapitulo 16, versikulo 16, giingon sa pagpahayag, pagpangamustahay kamo ang usa sa usa, pinaagi sa balaan nga halok, ang tanang iglesia ni Kristo nangumusta kaninyo. Busa iglesia ni Kristo ang ngalan sa balay sa Dios nga pagatukuron sa ulahing mga adlaw nga kun unsang kanang panimalay sa Dios iglesia sa buhi nga Dios, sila nga mga nasakop niya ng iglesia tawagon sa ngalan nga mga iglesia ni Kristo. Kinsa nagtukod niining iglesia, Brad Mario, sumala sa Biblia nga din gitawag silag mga iglesia ni Kristo? Kinsa magtutukod niini? Dinis pagpahayag, Brad Rooney, sa nakasulat sa pasahon sa Mateo, sa iyang kapitulo 16, sa iyang versikulo 18. 18, giingon din sa pagpahayag, Brad Rooney, giingon sa pagpahayag, ug sultian ko ikaw, nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato, pagatukuron ko ang akong iglesia, ug ang mga gahom sa kamatayon, dili gayud, magabuntog kaniya. Busa kung unsa o kinsa ang nagtukod sa iglesia, sa gingon nga iglesia sa Dios, nga ang katawagan sa mga namimbro diya iglesia ni Kristo, mao diay nga atong Ginoong Hesukristo, siya mo'y nagtukod sa iglesia. Dito niya gisulti kang Pedro, sultian ko ikaw nga ikaw mao si Pedro, ug sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Karon pangutana, Brad Mario, kinsa ang gisangyaw sa iglesia ni Kristo sa tanang mga tao ug sa tanang dapit? Nga din ang iglesia nga pahayag sa Biblia ang nagtukod o ang magtutukod dinhi mga atong Ginoong Hesukristo. Kinsa? Ingon, dinhi Brad Rooney sa pagpahayag sa Kolosa sa iyang kapitulo 1, sa iyang bersikulo 27, 28, gingon dinhi sa pagpahayag mga kaigsunan, gingon, gimbutan sa Dios ang pagpailangad to kanila sa dako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintel, ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao o sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam, aron among ikapaatubang silang tanan ingon nga manghingkod diha kang Kristo. Busa sa tanang mga tao o sa tanang dapit ang gisangyaw sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, gitawag sila iglesia ni Kristo. Mao gyud ang ilang gisangyaw ang atong Ginoong Hesukristo, sulumente. Nga naman nga sulumente lang gyud ang ilang pagsangyaw, Brad Mario, sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo sa Biblia ba? Kini ba'y gihatag ingon nga sukod nila sa mga tinun-an nga dili nila pwedeng lapason but ipasabot nga di sila magwalig Hiyuba, di pud sila magwali sa Espiritu Santo. Tinuod ba gyud sa Biblia nga kining pagsangyaw sa ngalan ni Kristo sa tanang tawag, sa tanang dapit, sukod kini nga gibahin kanila sa Dios nga dili nila pagalapason, Brad Mario? Sukod gyud gani Brad Rooney nga dili angay paglapason. Sumala dinhi sa pagpahayag sa ikaduhang Korinto sa iyang kapitulo 10, bersikulo 13 ngadto sa 14, ingon sa pagpahayag, apan kami dili magpasigarbo lapas sa sukod, kun dili sumala sa sukod nga gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo, kay kami gingon wala maglapas sa among sukod nga daw wala kami paabot diha kaninyo, kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang mayong balita mahitungod kang Kristo. Busa dili dahil nila lapason pod ang maong gibahin kanila sa Dios, nga ang sukod nga gibahin kanila sa Dios mao gyud ang pagmantala sa mayong balita mahitungod kang Kristo, nga si Kristo mo'y nagpatuman sa kasuguan didto gipahiluna siya sa Sion nga may kasuguan nga dili na makahigayon o makakaton og gubat, unya gingon nga siya mao ang katumanan sa ulahi nga mga adlaw nga dunay pagtukod ang Dios og balay niya, nga ang balay sa Dios nga pagatukuron sa ulahing mga adlaw gitawag iglesia sa buhi nga Dios. Kung sang iglesia ha, iglesia ni Kristo, og si Kristo mo'y magtutukod, siya gisangyaw sa iyang mga tinunan, dili pod lapason ang pagsangyaw sa iyang ngalan kay sukod nga gibahin ngadto kanilang pangutana mao kini mga higalag mga kaigsunan, kini bang pagsangyaw
Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga may katumanan sa tagna, dili kang Paulino ha, kay si Kristo may ulahing mga adlaw or ulahing katumanan sa ulahing mga adlaw. Dili si Paulino gapay busa na saypan na binalitan. Ang pangutana kini bang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kini bay magpadayon? Ang tubag nga dili. Niyang payag ni apostol nga si Pablo sa iyang sulat sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10. Pero sa Biblia nga hiligaynon nga Katoliko nako pagabasahon. Gingon kini sa pagpahayag nga atong mabasa. Sa pagpahayag ni Pablo. Kaya ngaton ihibalo kag ang pagwalis sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot, ang indi himpit magataliwan. Timan-anta sa pagpahayag ni Pablo nga matod pa nila or matod pa niya doon na sila giwali nga pulong sang Dios nga gihatag daw kanila kanang bugay, pero matod pa niya dili pa to hingpit og kadtoy magataliwan or mawala inig abot sa kahingpitan. Atong susihon kun asa ba gipahinungod ni Pablo ang ilang giwali nga pulong sang Dios nga matod pa dili hingpit og kadtoy mawala. Niya sa pahayag niya sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa Bibliang Katoliko gyapon nga hiligaynon Brad Mario akong pagabasahon gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios muning gisplikan nga dili hingpit og mawala inig abot sa kahingpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Busa dili di ay pud magpadayon ang pagsangyaw sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo kay gisplikar ni Pablo dili pa mao ang kahingpitan ug kadtoy mawala inig abot sa kahingpitan. Karon pangutan na Brad Mario sa pagpahayag sa balaang kasulatan. Palihog kog basa sa Roma City 6. Atong susihon tungod kay dili man magpadayon ang pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo tungod kay dili pa hingpit ang pagwali sa iyang ngalan. Busa, adunay pagpangalagad na pud nga bag-o nga pagabuhaton sa tao. Kakunhain nga pagpangalagad nga bag-o diha na sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu. Palihog pagbasa Brad Mario ang prueba sa Biblia, Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Gingon dinis pagpahayag Brad Rooney gingon sa imong sitar gingon. Apan karon tungod sa atong pagkahiusas sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. O ang gibasa ni Brad Mario mao ang buhi ang pulong sa Dios nga Biblia ug basahon sa King James gingon kana apan gipaygawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili na sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Tungod kay dili magpadayon ang pagwali sa ngalan ni Kristo, dunay pagpangalagad na po diya sa bag-ong kinabuhi sa espiritu nga kun unsang espiritu nga diya nahimo ng bag-ong pagpangalagad sa kinabuhi mo tong gibasa ni Brad Mario ang pulong sa Dios nga Biblia gitin-aw nga Espiritu Santo diha na ang pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi. O kinang Espiritu Santo sumala sa pagpahayag sa atong Ginoong Hesukristo sa Juan 14:25-26 sa Biblia ng pulong sa Dios kapuli kini niya. Kini mga butang nga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako apan kon makagikan na ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo maong ipadala sa man puli kanako. Kining Espiritu Santo diha na himuon ang pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi. Karon kay diha naman himuon ang pagpangalagad sa bag-ong kinabuhi sa Espiritu Santo. Kining Espiritu Santo kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. May mga tao ba Brad Mario nga himuon kasangkapan aron mahibaluan nga ang pagpangalagad nato nining atong panahon diha nagyud himuon sa Espiritu Santo nga gipahayag sa Biblia. Kining Espiritu Santo kapuli kini sa atong Ginoong Hesukristo. Dunay bay tagna sa Biblia. Oo, Brad Rooney ni agyud ang tagna sa dugay ng atong ipanghimatud-an kini Brad Rooney. Dinis nakasulat sa Unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 gingon dinis pagpahayag gingon. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kugalingon kun dili kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nagawali sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. O kung kinsa man ang mga katumanan sa mga taong gihimong kasangkapan nga magwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo walay lain kining inyong gipatilinghugan nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM gidumalaan sa Executive Vice President Reverend Charlie Junio kay kami lang aniya kanamo ang ilhanan o marker
kaya ang among gibalita dili Kristo kundi Espiritu Santo, dili usab hiyubak kaysa makadaghan sa Jeremias 31:34 dili na itudlo o dili na isangyaw ang ngalan ni Jehova. Busa niining atong panahon ang pagpangalagad nasa tao diya nasa Espiritu Santo nga ang atong iwali og patalinghugan mahikalag mga kaigsunan mao na ang mga tao nga nagsangyaw sa maayong balita pinagi sa Espiritu Santo. Busa nasaypan sa mga magwawali sa piniling nasod nga ang tagna nga natuman na dili na kinahanglang tumanuno na. Ang sa Isaias 2, Kapitulo 2, para kana sa katumanan sa atong Ginoong Hesukristo og dili na tumanon pa pag-usab nga mudagpak diha sa kang Paulino agapay sa pagtulunan nga ang piniling nason. Busa daghan pa man unta kita og igahatod nga mga kamotor pa sa limitado man ang atong oras Brad Mario, kami manghinaot nga inyong nasabtan og inyong natimbang-timbang kung kinsa karon nga mga sulugoon og nagpailang nga sulugoon o katawan sa Dios nga nagasulti sa kamatuoran og wala magsulti sa mga binalitad or mga binaliko. Sa ngalan sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. ug sa ngalan sab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, kami manamilit na kini ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos ug ingon man sa kaubang Ebanghilista o ministro. Ug kuno sab si Brother Mario Sabit ug moingon dahang salamat kaninyong tanan.